Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagalan ko ninyo sa pangan nga Lian, 26 anyos, dalaga. Itago na lang sad ang kompleto na kong address diri sa Negros Oriental. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa yuta sa akong apuhan nga gitikad sa akong mga ginikanan, sud na sa 35 ka tuig. Namatay na manggod ang akong lula. Aron yung hisabtan, sugdo nako sa buhi pa ang akong lula. Ingon ini ang mga panghitabo. Bato na ko sa kong uma. Magdahlian. Sige pa. Magpahatid kag paniadtoron pa? Ayaw na. Muli na ko. Gamay raman tong akong agbasunon dito sa atong payag-payag. Katulang dapit sa gitamnan nato og taong. Kay murag naaungan na ang mga taong da. Wa kayo bunga. Tag-asa man kong sagbot. Sige, ikaw pa. Sige, harin ako. Sige pa. Mabutan kis papas ha? Mao ginay nagustuhan ko sa inyong amahan, day. Bisag ka ni Adto, supa ka kumaginikanan og igsuon niya. Tungod kay pobre lang lagi siya, og may kaya gamay ang among pamilya og may yuta. Apan gisupa ko gyud sila. Tungod kay nahibaw ko. Magmalipayon ko uban sa inyong amahan. Nga dili ko niya pasakitan. Pobre bitaw si Papa. Pero unsa may nagbuhi nila? Ang abot sa mga pananom ni Papa sa inyong yuta. Oo, 50-50 gud ang pagbahinay namong mama sa abot sa yuta. Buot ipasabot, tunga ming mama sa abot sa atong mga tanom. Ato pang abono. Ug usahay, magsuhol pas papa nimo sa mutabang-tabang niyag pananom ug sa mo harvest. Ilabi pa kon dili mo tabang katong iyang mga anak kay may klase. Yahaya nilang lula masa. Dili unta tunga maoy. Kay mas naghago baya og maayo si Papa. Nya dawat lang sila glimpyo. Og anak pagyud kaniya. Aw, mamay sulting mama. Okay ra mas ang papa nimo day. Uyas pobre masa. Kon kita pa lang di ay tag-iya sa yuta, hayaay kis Papa. Nindot nga matag-harvest niya sa iyang mga pananom, iyahatanan, ugwa na ibahinanan pa. Sige lang nak. Saon, pobre man ta. Bawian na lang unya ninyo ning atong kahimtang ha. Eskwela gyud mo tarong day. Aron dili mo maparihas ni papa ninyo nga way kinaadman. Maong madaog-daog na lang taon. Ma, Luuyaw ko daan ninyo, Leon. Labi na si Papa nimo. maugid fem. Looy na kay kong Papa ng iyang kakugihan. Labi na sa iyang kapobre. Mga daog-daogo na lang. Maldita daan ang lula nimo. Adlok man ko anak niya, uy. Dili man gani ko tig-adto sa ila. Aw usahay mo adto ko. Kanang mukoyo ko ni Papa nga maghatod siya ang bahin sa abot sa yuta sa pagtikat ni Papa. Pero dili lang musod sa ilang bahay. Kay kabantay manggod ko, Fem, nga sukad sa gagmay paming bata, nga lahi ang pagtagad ni Lola diri namo. Kay lagi, pobre man mi. O ang ubang mga umagad niya, mga arangan, dili man parehas ni Papa. Ikwal man unta angay ang pagtagad sa mga apuhan nato sa iyang mga apo, eh. Gani, pero ako kasuway anak ni Lola, Fem, uy. Si Lolo di ay ninyo. Aw, mutagad man si Lolo. Sa mga bata pa mi. Usahay, hatagan magsinsiyo. Pero, daog manggod kaayo na siyang Lola, good. Mauba? Luuyaw sa di ay ninyo sa? Pero, maning kamot gid ko. Magtarong gid ko sa akong pag-eskwela. Kay aron kung may grado na ko, o makatrabaho na, paliton ko ng yuta ni Lola nga gitikad ni Papa. Recorded by X Thunder Gaming. Bata pa lang ko nga naka-feel nga lahi ang pagtagad ni Lola namo nga iyang mga apo, ikumparar sa mga apo niya nga anak sa kwartahan niyang mga anak. Mao nang andoy gid ko nga nindot unta
Kun amo nagyong yuta ang tikaron sa among amahan, aron maiya ang tanan niyang hinaguan ug wa na siya'y bahinan. Hangtod nga nangadagko nami og nakatrabaho. Unya, unsa pa? Nasakit ang inyong lula. O gusto niya nga ibaligya ang iyang yuta aron may magamit siya para sa iyang mga tambal. Unya ang ako mga tanom in taon. O, kung iyag yung ibaligya pa, magsabot may managsuon nga magtampo-tampo lang mi, aron kita nalay palit sa yuta nga imong gitikad. Naaba mo ikwatalag. Kung pila man ang baligya ni Lula anang yutaa pa, among tampo-tampuhang managsuon, siya og dili makaabot. Magamot-amot gud mi. Pilasap kay iyang baligya. Mausad lagi og pila. Wapsa ta kay baw. Astila. Gipatawag naming mama. Grabe na gyud ang sakit ni Lula, ma. Okay pa man to sa katapusan namong kita. Pero bahin sa yuta man kuno ning among hisgutan kauban sa kung mga igsuon. Pwede ba kumukuyog, Magda? Kaya ang yuta nga akong gitikad taon ba? Kamera ko nung managsuon ang mag-meeting. Pahibawon lang unya taka kung unsa may among masabutan. Kay naaman di ay kuno sa among kamanghuran ang titulo sa yuta. Unya siya ay nagbuhis. Pastilan Ginoo ko. Ang ako mga tanom taon anang yuta. Sige, adto na ko. Kay nagpaabot na kuno sila nako. Gikulbaan ko sa resulta sa ilang meeting diyan, oy. Di ka nga ang mupalit sa yuta mao ang imong iyaan nga kamanghuran nilang mama ninyo. Salig lang mama pa. Ibaw ko nga dili sad kaniya pasagdan, oy. Maayo unta. Pero kay baw na baya ka nga dili na katingog sa mama ninyo sa ilang pamilya. Lian! Yan, apli. Niya na si mama pa ay. 25,000? Kung gusto ko nun atong bayran kining atong itukuran sa atong bahay, pabayran ni Mamag may 5,000. Unsa masana kadak ah? Apil ba ang akong mga tanom? Oh, mabayad ta na pa. Kay lisod na og mapapahawa pa ta dinhi. Nadatay kwarta. Amut-amutan namo nang managsuon pa. Maato lang kining yuta ang atong gipuy-an og ang imong mga tinanom pa. Gibayran gyud namo ang 25,000 nga gitukuran sa among bay. Nagamot-amot ming managsuon kay doon na naman may mga trabaho. Apan ang utlanan sa yuta nga among napalit, gipaagi lang og sabot-sabot. Ang problema, kay wa pa mi gihawiran nga dokumento nga magmatuod nga nibayad nami, pero naay daghang witness. Namatay na ra ba ang among lula? Apan, buhi pa ang among lulo. Ang ako mga pangutana, mao kining musunod. Unang pangutana. Nabayran na namo ang yuta nga gitikad ni Papa sa yuta sa akong lula. Apan wa mi dokumento nga gihawiran nga nakabayad nami. Unsa may among buhaton? Ikaduhang pangutana. 35 na katuig nga nagtikad ang akong papa sa yuta ni Lula. Di ba gud nga kung ibaligya na ang yuta? Ang unang tanyagan nga mopalit mauman ang nagtikad sa yuta? Ikatulong pangutana, namatay na ang among lula, apan buhi pa si Lolo. Apan ang nagkupot sa titulo, mao ang ilang kamanghurang anak. May katungod ba di ay ang akong iyaan nga buhi pa man ang akong lolo? Pwede ba namo siyang pakasuhan ni Ana? Ikaupat og katapusang pangutana, plano namo nga ipasukod ang yuta nga among nabayran. Og makuha ang angay kang papa, isip mo'y nagtikad sa yuta sa 35 katuig. Unsa may among buhaton, og asa man mi mo duol. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran,
Lian. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal og mga problema kabahin sa inyong mga love life, sa inyong mga kapikas, kabanay, partners, kabtangan, mga records ninyo, mga legal documents, yung unsa pa ng mga pangutanan ninyo din ha, basig emotional pa na nga mga personal nga mga problem ay mugaguol, ato ng paningkamutan og tubag. Of course, Dr. Obra na agyud gihapon, anda mo tubag sa inyong mga pangutana, mga problema kabahin sa punto, medical, psychological, o mga problema sa mga ginadiling drogas, no? So ayaw na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain gyud guys, o klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kumpleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutanag, mga problema, no? And big shout out and a big thank you sa tanan nga mga nag-like ug nag-follow nako sa Elaine Tantenko Bathan sa Facebook account ug Attorney Elaine sa X ug sa Instagram ug sa Threads. Ug thank you sad kaayo, a big shout out, a big thank you and all our love sa tanang mga mupada silang mga suwat. Guys, naadyo ko'y mga madawat gyud nga mga letter senders apan ang sakto mangguna is ipadagyo na ninyo not in our personal nga mga Facebook account please, pero ipadagyo na ninyo sa kiniyang akong suliran official writers page. Kay dinha gyud na siya matagaan og pagtagad ha. Unya, quote for today, success is not final, failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. Oh, di man gyud na ang failure is always part of success, no? Nya di gyud na siya tamdanan kung successful ba ka or not kay abi wa ka ni fail. What you have you'd always know will always be lessons. What's important you'd always guys know is that ni padayon ta, ni bangon ta, wata na wagtangan og pag-asa, ni dasig ta, di ba? So muna siya always ha, inana gyud na. And naalanday ko i-greet kay katong mag-thank you ko sa BNI ug sa Dilaab for inviting me during the Women's Month celebration. Giimo ko nilang speaker og na-meet na ko ang anak ni Ma'am Carmelita Paradero from Minglanilla. Nakalimot ko sa pangan atong imuhang anak, Tita Carmelita Paradero, pero na-meet na ko siya, nagpicture me, naningingon siya nga kusog kuno kayo ka maminaw sa kiniyang akong suliran. So a big shout out and a big thank you nimo din ha. Hi, I'm Mayor Rajiv Enad of Minglanilla, no? Kumusta mong tanan din ha? Of course, Sharon Guapa, no, Roland Lastimosa, og tanan nga mga Hosenian, nga mga lawyers o mga law graduates nga staff din ha sa City Hall. Hello ninyo. Consultant man ta din ha. So ato ginang i-greet ato ang mga kauban din ha, no? And taga Negros Oriental ang atong letter sender, taguon nato sa pangalan nga si Lian. She is 26 years old, dalaga. And then suffice it to say, taga Negros Oriental, din natin isultihan tibuok address, kay naa sila yuta nga sa iyahang amahan nga gitikad siyang ginikanan for 35 years. Namatay na iyahang lola karong mga panahon na, no? So, ang iyang unang pangutana, no, nabayran ako no nila ang yuta nga gitikad sa iyahang papa, sa iyang lola, apan wa sila dokumento nga gihawiran, no? Ang ilang gihawiran nga nakabayad na sila. Wa sila dokumento. Unsa gyud kunoy angay nilang buhaton. Mo na, I have always been very vocal guys nga unta mupalit gani tag yuta kinahanglan gyud nga dokumentado. Dapat naa gyud tay mga papilis pagpamatuod nga napalit na nato gyud in town ang yuta. Kay mo tay proof di man na mabalhin because the transfer of ownership will have to be the proof of the sale. Ang paglagda ug ang pagpinirmahay ninyo. Unsay gibaligya, pilay palit, no? Unsay sukod, unsay detalye, mo manggud na kung palit tag yuta, guys. Ikaduhang pangutana, 35 na katuig nga nagtikad ang akong papa sa yuta ni Lola. Di bagod nga kung ibaligya na ang yuta, ang unang tanyagan nga mo palit mao ang nagtikad sa yuta. Well, yes, pero hindi pod mo ka afford, pahibaon ra pod mo, pero wa pod nimo palita.
Aw, dili sa yun mo mamahay, enough man nga compliance nga pahibawon mo na willing ba mo mapalit or di. Kung di ninyo mapalit because di mo interesado or di ninyo ma-afford at a price nga ilahang gibaligya, then that's enough compliance on the part sa nagbaligya, no? Nga napahibaw na mo og na-offer na ninyo nya wa man mo mapalit. Ikatulong pangutana, namatay na ang among lola apan buhi pa si lolo. Apan ang nagkupot sa titulo mao ang ilang kamanghuran. May katungod ba day ang akong iyaan nga buhi pa man akong lolo? Pwede ba namo siyang pakasuhan? Okay, lahi man ang pagkupot sa papel or titulo, lahi po nagkinsay aktual og tinuod nga tag-iya. Ang bahala pag kinsay nagkupot sa titulo, basta ang ngan nga nakabutang sa titulo is si lolo, ang tag-iya sa yuta si lolo, no? Unya pwede man po na natong makompel, mapugos, pinaagi through a court order ingnon ang katong nagkupot sa titulo sa yuta, no, nga way katungod nga hoy ipagawas na iuli na nga dos among lolo kay ugalin man mamatay na gani si lolo ninyo, nahimo namong iredero tanan sa yuta kay ang tag-iya gid ani paron si lolo pa man, buhi pa man, no? So kung mahimong mawala na si lolo, so mahog nang mamanos na ang mga tagtungod, no, ang imuhang papa, iyahang mga igsuon. Now kung dili gani na niya ipagawas, katong mga co-owners mamahimo ng naay katungod para mo demand nga kwaon gid ang katong yuta, no, nya kanang ilahag yung what do you call this, ilahang i-produce, no, ang title kay para mabalhin, mahusay ang estate niya, mabalhin ang titulo ngadto sa mga nanunod. Kana kung wa gyud kay proof mapakita nga ang yuta napalit na ninyo, no, kay gunapog kay proof nga napalit na ninyo during the lifetimes imuhang lula, aw kamoy tag-iyas yuta, di ba? Sunod, ug iyahang katapusang pangutana. Plano namo nga ipasukod ang yuta nga among nabayran ug makuha ang angay kang papa isip maoy nagtikad sa yuta sa 35 ka tuig. Unsa may among buhaton ug asa mi mo duol? Okay, ang akong gikabalak-an ani, and truth be told, no, sa tinud-anay lang, honest lang gyud ni, is wa kay dokumentong mapakita ug mapamatuod nga ma-prove ba nga ikay tag-iya na sa yuta kay imuha nang napalit. So mura man kog maglisod kung unsaon na nato, no, nga pag-prove ba nga dili man gud mo mata nga pila mo katuig nagtikad sa yuta. Ang kinahanglan din natong basihan ang dokumento nga inyong nabayran ug napalit ang kanang maong yuta good. So inana na ka importante gyud guys, no, ang kanang deed of absolute sale. Sumuna nang hinaot ko nga unta next time, no, unless na gyud kay mapakita or dili pud mo supak ang imong ubang mga igsuon, pwede siguro nga ipasukod para mapakita kung pila nay nahabili na lang para mo ilang mabahin-bahin niya apil pagid ang imuhang papa sa bahinan. Kay aside sa nakapalit siya luna, makapanunod man pud siya sa katong nahabilin nga wa napalit sa imuhang papa, agig maigo nga common na siyang yuta. Ha? Alright, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.